Sinugbuanong binisaya. Letrang T. Letrang T nga adunay tingog nga the T says t. The T says t. Every letter has a sound. The T says t. T. Aduna nganhi dako nga letrang T. Mao ni siya ang mama nga letrang T. Unsaon kaha pagsuwat sa letrang T? Ge, tan-aw. Patindog, pahigda. Unsaon pagsuwat sa letrang T? Patindog og pahigda. Sige be, tanan, isuwat ang letrang T sa hangin. Ge, patindog, pahigda. Very good. Sunod, ang gamay nga letrang T. Unsaon pod kaha pagsuwat sa gamay nga letrang T? Gi tan-aw. Patindog, pakurba. Gamay ra nga kurba sa ubos. Og pahigda. Gi, unsaon ra gud to pagsuwat sa letrang T? Patindog, kurba gamay sa ubos niya, pahigda. Gi. Tanan isuwat ang gamay nga letrang T sa hangin. Patindog, kurba, pahigda. Very good. Ni siya, gamito ni pagmukhaon ta. Tinidor. Tinidor. Ang tinidor nagsugod sa letrang T. Tinidor. Telepono. Telepono. Ang telepono nagsugod sa letrang T. Telepono. Timbangan. Timbangan. Ang timbangan nagsugod sa letrang T. Timbangan. Toyo. Toyo. Ang toyo nagsugod sa letrang T. Tuyo. Tabanog. Tabanog. Ang tabanog nagsugod sa letrang T. Tabanog. Ato ning imnon. Tubig. Tubig. Ang tubig nagsugod sa letrang T. Tubig. Sinugbuanong binisaya. Letrang T nga adunay tingog nga mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang T. Tinidor, telepono, timbangan, tuyo, tabanog, og tubig. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang T. Tuwalya. Tuwalya. Ang tuwalya nagsugod sa letrang T. Tuwalya. Tigre. Tigre. Ang tigre nagsugod sa letrang T. Tigre. Talong. Talong.
Ang talong nagsugod sa letrang T. Talong. Tendera. Tendera. Ang tendera nagsugod sa letrang T. Tendera. Tindahan. Tindahan. Ngadto ta mo palit sa tindahan. Ang tindahan nagsugod sa letrang T. Tindahan. Tasa. Tasa. Ang tasa nagsugod sa letrang T. Tasa. Binisaya. Letrang T nga adunay tingog nga mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang T. Tuwalya, tigre, talong, tindira, og tindahan, og tasa. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang T. Tiil. Tiil. Ang tiil nagsugod sa letrang T. Tiil. Taho. Taho. Ang taho nagsugod sa letrang T. Taho. Turon. Turon. Ang turon nagsugod sa letrang T. Turon. Tatay. Tatay. Ang tatay nagsugod sa letrang T. Tatay. Tabliya. Tabliya. Ang tabliya nagsugod sa letrang T. Tabliya. Tuhod. Tuhod. Ang tuhod nagsugod sa letrang T. Tuhod. Tudlo. Tudlo. Ang tudlo nagsugod sa letrang T. Tudlo. Tilapia. Mao kini ang tilapia. Ang tilapia nagsugod sa letrang T. Tilapia. Sinugbuanong binisaya. Letrang T nga adunay tingog nga mga hulagway nga nagsugod sa letrang T. Tiil, taho, turon, tatay, tabliya, tuhod, tudlo, og tilapia. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang T. Butangi og check ang hulagway nga nagsugod sa letrang T og ikis kung dili. Tro. Butangi og check ang hulagway nga nagsugod sa T og ikis kung wala kini magsugod sa T. Sige, mao kini atong hulagway. Talong, sudlay, sanina, tindahan, tilapia, og tinidor.
magsugod ta sa talong. Unsa man ni ang talong? Check or ikes. Kung nagsugod sa T, check. Kung wala magsugod sa T, wrong. Ang talong, check. Very good. Ang talong nagsugod sa T. Talong. Sunod ang sudlay. Nagsugod ba kaha ni ang sudlay sa letrang T? Wrong. Ikis. Wala kini magsugod sa letrang T. Sunod ang sanina. Check or wrong? Wrong or ikis. Wala kini magsugod sa letrang T. Sunod ang tindahan. Tindahan. Nagsugod ba kaha ni ang tindahan sa letrang T? Check or ikis? Check. Ang tindahan nagsugod sa letrang T. Sunod ang tilapia. Nagsugod ba kaha ni ang tilapia sa letrang T? Check or ikis? Check. Nagsugod ang tilapia sa T. Sunod ang tinidor. Nagsugod ba kaha ni ang tinidor sa letrang T? Check. Nagsugod siya sa T. So karon atong kuhaon ang mga hulagway nga wala magsugod sa T. Mao kadto ang sudlay ug ang sanina. So ang nahibilin mao kadto ang nagsugod sa T. Ang talong, ang tindahan, tilapia, ug tinidor. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang T. Very good. Daghang salamat.